Aso na ikaw nag-video ra ba ko? Ikaw kasi. Human. Di na jud ka makaangkon na pobre jud ka karon. Di gid ingon na pobre hay ganun. Igo-igo ra Igo-igo na jud. kaon. Oh. Nga na kahimtangan taon. Pero imong gisaligan unsa man na trabaho kanira jung sakara ga jud. Sakar lubi. Unsa pa man? Kanang kuan nganing dagat. Dagat. Nga magpanday. Oh? Mupanday po day ka? Panday nang lubi jab no. Bay, panday, lugit pug baji. Grabe. Ito sa mga kuanan ni mga kwarta. Grabe no. Sa patag nga bukid. Sa Human kana sa imong saka pila ka imong maingkaman na sa isa kadlaw na murag hinay naman ka busa karon. Mo straight ang gig sa kang kondisyon. 30 ka puno. Ay, 30 ra ka puno di ay. kanang 30 ka puno bigas adlaw ra na. Pila ga jud minimum ga jud nimo na masaka ga jud nimo? 60 pinakaubos. Si sa kadlaw ga jud. Human karon tag 15 naman pila imong kuno na. Ay dako na. 900 na. 800. Mukakabat na hapit mo 8. 800. 750. Kamo 750 di pa kayo. Di pa na intro hapon jab no mga alas 2. Human kuan ra gayud na siya. Yung pa na normal ra na siya na trabaho. Tapos mo adlaw-adlaw po ka na ka mo kasaka. Ay dili pod di ka straight og kanang murag jud agi mong kuan gayud na murag ana ra jud sa pinaka dugay ana 4 o 3 ka adlaw straight. 4 ka adlaw. Pupahuway na jud ka sa kalima. Kain na may adlaw ana nga way mo. Kapay magkakontak. Human kana imong kita na yung ana na 700 o pinakagamay ana 500 di na jud ka na makuanan ganang magkita ka og kuan nakaubos lamang ng 300. Di na jud mapasmuhan ang imong pamilya na. Di gid mapasmuhan. Di na. Okay, andam naman kadaan mo palit na ka. Di mapasmo. Igo-igo ra gayon. Pero ikaw sa pila mong anak na ron gibuhi lamang kabok. Ano lang kabok, murag sa tungod. Isa duha tolo ang gibuhi diha. Antat Kuan na lamang tulo muli tong isa. Human ikaw ra gadyo gikuanan, wa gadyo ilain income sa musod sa inyo. Jocelyn wa income Jocelyn. Income. Imong anak way mo hatag sa imo. Wa pa mo hatag kay trabaho. Bolsra diskarte. Ako rin nagdiskarte. Napag-isay na sakit bata. Grabe ano. Padapa ko sa ila kay doy na sakit. Tandag. Sa basawan ni mo na jab no. Ay grabe no. Pray to God kayod. Kaso lamang hadlok si Pimentel Kanjablo. Wala problema ng Pimentel kay si Pimentel. Anda man na sila nga naman na sila kwarta nga ika buga pero di man na ang kwarta gid na personal. Relax ra si Jablo. Gikan man na sa mga hinabang na kwarta. Murag sa isa kadlaw gadyo nimo pila ka kilo ang imong mahurot na bugas? 5 kilos. Kuan. 1 kilo kada adlaw. Isa ka kilo ra? Gagmay ra di mo kinan. 1 kilo ka. Ibutang lamang 1 kilo. 1 kilo. Kay pan good mo tanan 5 good mo. Paniod to kibali na. 5 good mo. Panihapon. Kanang 1 kilo. 5 mo man 1 ka kilo ra jud makuan. Gagmay la laman mo kinanan. 1 kilo. Nagmay ra gani kaon. Salmon. Kay ang kuan bayan na 1 ka kilo kay mura na wara mo tulo ka salmon na. Duha gimabaw ra na. Human Nagmay ganing kaon na. tagisa ra di ka salmon ang inyong dungagon di ay. Sa matag adlaw pamahaw pa niudto pa ni hapon. Pwede isa. Tara. Isa ra. Wa mo'y mabuhing iro pakanon iring. Wala iring. Pero pila ra ba iring mumuro may iya. Hello, yag iring. Grabe no. So, pero wa gajud mabot na kanang time gajud na wa na gajud mo ingon pa na bugas, way sudan ana. Wa gajud kabti kag ngana na panghitabo. Ay makabsan. Ay makamsan pero kuan bang kadali ra man. Dali ra. Na may tindahan.
Yung utanganan. Mo na nga samtang nga di makabsan ining na kwarta palit di kadaan. Palit ang daan. Di na ka maghuwat pa nga makabsan ka. Oo. Nga nagajud na diskarte. Karong panahon na wala na igsuunay, wala na bandron. Paning kamot na. Madyo kay dagan pa po'y mukha nimo magsaka. Ngayon na sakay ko job. Naman po yung mukha mo kuha. Daghan Pero kuha. para sa imo pong pagidaro na pila ka ro edad mo 50 Ngintay 4. 54. Bata yapon. Pero wa kay plano nimo na ingana ba na idara na murag muundang na kasi mong pagpanaka. Wa ba yung 60 ba imong edad muundang na kana sa ba? Anagad sa sinta. Ako lamang giluwas ka ng mga bata ra. Kay pagabot mo sa 60 pwede naman ka magwan sa senior citizen. Yung mga bata ra akong gikuan na. Mm. Akong giagad. Yung makahuman na sila eskwela, Naugdi pa ka mahuman pila imong sa may grado ron imong kuan. Grade 2. O na grade 2 na. Di pagabot mo sa 60 grade 8 pa siguro na. ganang si Juan, Dave. Grade 7 pa siguro. Di pa ka makaretire daan eh. Hindi ba? Ato na siguro ka makaretire sa 70 na. Saka yapon, 70. Na, Diyos ko Lord. Mao kaninang mingon si Pantat nga. Ang tagmaulian ko no siya kay manarbaho ko no siya. Ko pa mo kay panan pagtrabaho kay mo eskwela pa man ka. Kung patay gihapon. O mana job, Oh, pila ka buok ang nasa kanimo? 36. 36. Ilabot ko sa limbong. Oh. Nga nga dam. Oh. Kapoy kayo? Ani man, O dili. igang lang. Kapoy sa. Ha? Pila man tanan? Natanan sentong. 15. Ang puno. Hmm. Grabe. 30. Carry 3. Tapos 15. 18. Human. 36. 36. 0 carry 4. 504. 40. 540. Mga pa naghapon lang sila. Nagkuan ng taon, sininggit na. 540 man siguro. Kay 36 man. 18. 4 o lagi. Sila naghapon, 540. ang ilang 400 naghapon. Agaw, hinay-hinay lang. Wa pa gid mahapon ni. Sa oras karon, alas 2 pa man siguro. 3. Pa. Ay taas, aw. Ngani na ka. Baka nang mataas balik. Okay guys, so man na guys. Ulian na.